Oh, kameraman, andam na? Okay. Andam na. O karon, aniya kita sa baul ni Nong Agipo. Tara, atong interviewon kung diin si Nong Agipo nagtag. Hoy, kameraman, okay. Hoy. Cut, dire, cut. Cut, piste ni bagut aba na yung lugar ni Nong Agipo. Okay. Lagi na sila dali. Unsa na ba interview na pod ko ni? Ano to lagi pa? Lah, asam to? Ay, tura. Tara. Kameraman. Dali, kameraman. Ay sa kabalog to. Akli. Dali, uy. Tara, hindakan. Kukura. Uy. Hoy! Pulat. Dali! Hoy! Ay sa Kameraman! Tara! Tukod! Hoy! Kameraman! Dali! Ako tiil. Laki! Agay hapog sa. Agay. Pisi! Unsa ay pisi? Ay, gapos ako si mga! Wala. Mudagan man ka! Di maayo. Agay. Unsa mo ito kuha? Interview na makanamo nung agi po! Ito lagi bali-balian ta. Tarong nga kay sundalo ko interview. Og karon, nadakpan na nato si Nong Agipo. Ug diin kusog siya nagdagan, atong gigapos aron di kadagan. Nong Agipo, unsa may imong mga buhi dinhi sa imong luna? Na ako'y buhit diri nga duha ka klase, hayop. Unsa nga klase nga hayop na Nong Agipo? Kanding. Kanding ang usa kay duha man. Kanding lang yapon. Ay amaw, tarong ag tubag. Agay. Tarong ag tubag. Unsa color sa imong kanding? Ang isa itong. Ya, duha man to ang usa. Itong lang yapon. Ay kahanggaw gimo mo tubag ug tubag hap di pangutanan tarong. Natinara bitaw tubag nimo. Ada mga angkal. Uy, kat. Kinabuang ng utana. Lungo sa lunay. Kita suwang na to. Hoy, buwang! Asa ka samok-samok diri nga namin interview? Basta mo na buwang, wala na. Kaya nga. Hoy, pahawa na buwang! Kaya dami interview ba? Rumahaman me! Yung sa na niyang hero call. Duya sa hero dia call. Nanan dabdaban. Ala, tumbon tamot tagyan na di ay. Tagyan na hero nya dabdaban. Oh, unsa mo ka dong? Away kinalad to asa man day ka adto call? Nangita ko sa mga anak dong oy kay wala na ni uli ba patay paniud to. Amon to sila gapos call. Ning Saman. dito tong dito mon. Imo mong guro tong iro call. Dili man ako to iro dong, ako guro tong anak. Asa man dong? Dito nang tawa lang. Namang ka kay mata. Oh, baka suga guni mo. Namang kita buang dito. Hoy, lingkod! Lingkod! O, kamera! Kayo magpadita. O, karon magpadayon ta sa interview. Nong Agipo. O, Nong Agipo, unsa may imong ginapatok-tok sa imong kanding? Unsa yung patuktok oy? Ipatok-tok pa kaon ba? Ay, kuha ng 7 times. Ay, pagkahanggaw gini mo. Kanding, pagkano na magsibin kayo? Wadyo kay klaro, amaw-amaw, giganong Agipo. Sama na imuhang kanding ba? Iyo laki. Dili oy. Ang isa tomboy. Nya, doon man ang isa. Bayo. Sabi pagkawak, klaro ba ito ba? Hoy! Yun sa inyo ko na. Ano ba ito? Managita. Tara! Ya, wala ka daw ng buwang.
Hoy! Sini! Tuhanan ni kadugay mo lakaw. Ulat! Dali, dali! Hoy! Alisa! Cameraman! Hoy! Tatan! Hoy! Lumberto! Unsa ito yung sa kuha? Interview na ka naman ng agi po. Interview ano mahita ko ninyo? Alam nga, kay budagan ng pagka. Alam nga, di ka na mo higta no. Nga mudagan ka. Wala, istorya na ko yung tarong. O sige, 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 diha ka. O karon, cameraman. Pero nga, kay sugdan ta ang interview. Sige. O na ako'y pangutanan ni Monong agi po. Unsa man Unsa nga klase ang imong buhi diri sa imuhang yuta? Nakit kan din dra duha ka buok, ya kabo po duha ka buok, momong lang naman ko. Hoy, padayang sa interview. Hoy, lingkod. Lingkod. O kamera, kay magpadita. O karon, magpadayon ta sa interview. Inong agi po. O nong agi po, usa may ginapatok-tok nimo sa imuhang kanding. Asa man to tong itom? O nong agi po, usa may imong ginapatok-tok sa imuhang kanding. Unsa yung patok-tok oy? Ipatok-tok. Usa may lahi sa imo ay. O nong agi po, usa may o karon nong, usa man na imong kanding, bai o laki. Adili oy ang tumboy man nagbayo. Taha ba? O karon nong agi po, unsa man na imuhang kanding, bai o laki. Adili oy ang isa tumboy. Nya, duha man na ang isa. Bayo. Lagi pagkawak ng klaro mo tabag. Hoy! Yun sa inyo po na. Tara to. Managat ta. Tara. Oh, oy, dagat. Oy, dagat. Yawa, wakadaog ang buwang. Kelargo nga. Aki ang ko. Pwede ba ko dito gagawin? Ngaro dagan. Stop. Ara. Tara yung ulit na ta. Lima. Hi guys, tara na kayo ng video. Hi guys, James Arthur. Miulo. Beautiful summer. Kubkob pulang guys, mga tagbayabas guys. Magmukman ang bayabas guys. Hi guys, mga tagbayabas guys. Saka begitu ni. Wala ka na bardo aswan. Lain kayo ganaw tika ang Kulo na guys, kay gutom na. Wala kadaog. Dagan ka dito ka